Diret ang kamay na po. Diret lang. Sabi, ilan mo ba? Oh, kung masama, so, barkada na ko. Talila, pati ikaw ba? Ito lang ikaw. Oo, okay ganing. Parang mustang pila. Malipayon yan eh, malipayon. Magay ka nalipay mo ka katao po mo. Bay Sam, Oy, ano lagi ka kuya? musta? Musta ang buhay ko ay? Oh, okay ra. Umutayin na yun sa kami diya. Oh, sige. Pero saan nabot? Siyempre, muli, nagipalainan mo sa kami. Bay, Sakay sa mga. bangko ni Gusto Bay. naman. Okay ra mi dire. Bangko ni Bay. Ano sa mga gikag kwan? Gikag mo nila. Iyo kayo. Bangko. Lingkod. Oh, Bay. Sud na imong uban. Lingkod ni boss. Lingkod taro na boss ha. Namay dala. Kami dala pa sa loob. Namay dala. Uy, Big Brad. maayo kay kita lang sa lubong. Alam mo ni. Ire, Alam mo ni magrin ha. Wala ba tayo matagay? Wala tayo pwedeng palit. Kami kani yung pasulubong na mo. Basig kapilas sa lubong. Kani may pinakanindot na. Sa Sa ako na Brian eh. O kamo rin mo Bray. kamo lang kaulaw pud nga inyo binang kuan. Sugdan na niya nato na eh. Eh, magtuking-tuking tababinta. Huwag natin mapalibot ba? Sige. Oo. Isa lang kung may istorya na. Sorry. Sorry. Kasi pangalan na niya. Kasi ang pangalan ni mo boss. Papasabot mo. Kisa ngalan mo? Kisa ba? Suswa yung pangalan niya. Ikaw kasi pangalan lang ko na. Ako si Sam. Ay, si... Lumlik din eh, lumlik. Okay ka na, okay. Okay ka na, okay. Ano na siya? Kinawata na yan, tayo nga. Kuha niya? Kinapata na ko na niya na. Yang, ano mo siya? Mara maglaan sinistoryahan ba kay? Amang gud laman, amang na siya. Puro makadungog na siya. Kinabata na siya, kinabata. Kaya amang gud laman na siya, amang. Okay. Kaya siya trabaho po nila siya luwas. Wala ni trabaho na eh. Wala na siya trabaho? Ako may naitrabaho na eh. Gisugog papantay niya. Kwartahan na eh. Beda ka ng kwarta ngayon na ito na eh. Siya, boss. Buti di madali. Tayo siya. na gatrabuhan. Kasi payunan niya siya. Hindi nakadungog sa itong mga istorya. Kailangan na po yung sinyasan ako ba? I-translate niyo mo kung sa'yo mong istorya. Istorya ko na pa ko na kung may istorya niya anak makasinabtan na. Akong istorya siya. Sana mo istorya tayo. Istorya niya. Ay, magkatawa ba kayo, no? Magkatawa, okay ra. Unsa ko na yung istorya? Istorya niya. Ako sige pagkatawa. Ipagkatawa niya. Ako, beta nila niya. Kay Bisa kita anda ato tas tinggal satu apa? maganda kasabot. Amo, pwede ta kasabot. Okay na kay siya. Ato naman naman niya. niya, ang pasabot ang gikuha na kanya. Sa dito na atong lugar ko no, nindot ko no kayo nya. Kamo ko no mga butanon mo ba? Ay, mo na yung pasabot sa buhay. Dugay. Oh. Magkatawa tayo doon na ba? Magkatawa tayo doon kay. Hapay sila na. Hapay sila na abot sila sa lugar. Oh, Nick. Bakasyon na dire. Abay na sa niya. Makasabot na siya dai. Ay anak dai magsabot tayo. Buhay ka na siya. Pero ingon siya ba? Sige ingon niya na. Ano ko nung tirno mo sa nina? Tirno mo ba? Tiro may kay kuan. Na may concert. Karon happy na pista biya. Mo Na may concert. Oh. Sayaw. Mugisto ko na siya kuha na Disco to. kay happy na pista karon. Isira ko na yung mugasto. 29 big 30. Isira mo gusto. Bulo, pag-uli dire na milim-milim. Yung kwarta na eh. Milim-milim. Di libre ka tibuli ini ko. Di pista. Okay kayo. Kumaw jamming mo. Kasi mo sana. Wala tama ko kay niya ko. Wala ka na kabulog. Ay yan ingon. Musaya bug mo bug taganay. Mo de. Ako hindi basta na ilim nun. Pas ilim na wala mo kuno problema niya. Di. Siguro manchiks puta na o dili ba mambait. Bayot. Dili ka mayot kay ako ina na ako ina na. Translate ko na yun, pwede ba? Manchiks o mambayot.
Unsa ko istorya? Magkuhan ko siya kanang mabayot ko na. Magkuhan ko na taga ng kalatawan ko na taga sa mga tao do ko no ba. Ah, gusto ka chicks, God. Chicks ko yung gusto. Di sa naman na. Hindi ko si bayot. Okay, okay kayo mas money. Nick, Tulo lang. At ingon niya, kitang duwa. Ay, isa ta. murag inyo gilibak sa amam no. Murag kita gilibak. Dili murag dili. Ila serious lang ba makasap balo sila. Kita ni Dili mo man bata kabulog kita rin pwede gilibak. pero sabot ko dong anak siya kay Oh, siya sayaw. Oh, mo disco yan. Nagwat mo ko ban. Ay, Na oh. Ano nga sabi. ay pasabot niya to. Di sa lahat. Di sa lahat mo turja ko bayat. Ah, bayi God. Bayi god eh. Kaulaw puno kayo sa mga kasi makita sa pamilya do kuno ba. Yan namayot yan. Yan kasi kamayot. Eh sige kaya sorry kan tagay hawan ako na palibot. Tama ka yung sinyas. Magkuan magkasabot lang ka. Makasabot ako sa ginagmayo, ha? Eh, okay. Imo kita tong tagay kanya. Nang naman na makuha. Oh, yun. Ya, Ipasalo to pagdala Oh, patuyo. yun naman siguro yan, ha? itis na yan lang dala. Okay, kay na imong boss di ay. Kay binom po na. Oh, chance ko Salamat, no? Oh, keep the change. Oh, Ay, keep the change ka ng isang dawag ng kwan. salamat. Salamat sa kwan. Matsalam. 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 Ano siya? Na, lambi ko no kayo. Lambi mo. Anak na nagkaptan na. Na, gamay na sabtan. Na, super good no. Super good. Oh. No so ando ng taga-balo gina. Ano, saan, sino, bakit, sa paano paraan. Minsan, ang swerte mo nasa paligid lang. Ang buhay ay ganyan. Nasa palad mo ang Di ko mo tanong sa pangalan niya. Kasi ang pangalan mo ba? Sabot mo. Katawa. Buta na mo isang pangalan. Buta na ba? Usay istorya niya. Buta na ba? Atau palibas sa ta.